DXDC RadyoMan Report. Irresponsible pet owners. Mao kini ang nag-unang komento sa netizens sa Fourth Impact, ang grupo sa upat ka nagsuong singers nga ga-perform sa sulod ug gawas sa nasod. Human kini mangayo og tabang pinansyal via online aron nga mapalit ang ilang dream farm alang sa ilang Binuhing Iro nga miabot na sa 200 ang ihapa. Safe pa sa usa ka comment, dili sila kumbinsido nga mag-donate tungod na pansin nila nga may budget kuno ang nagsuon sa pagpa-enhance ilang mga ilong. Misamot pa gyud ang backlash human nga mi-attend silang upat sa era store ni Taylor Swift nga nasayod kitang may kamahalan gyud ang tickets. Human migula ang mga nagkadaiyang negatibong opinyon na sayrang dili na makita sa ilang gigamit nga fundraising platform ang ilang post o kini posibleng tungod sa mass report campaign gikan sa katawhan, ilabi pa nga dunay veterinarian nga miingong ang backyard breeding kung pagpadagan sa kahayupan sa panimalay lamang makonsiderang illegal kung walay permit ug ang breeding sa managsuon anak o ginika ng hayop magdala lang og daghang sakit o komplikasyon sa kahayupan. So mga kasamang for parent, pahimangno lang nga dili enough nga mapakaon lang nato ang ato mga pet. Kinahanglan makahatag usad kita og maayong impact sa ilang kinabuhi. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMan, Juna, Sumbito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.